Gisugda na ang pagdemolish sa hapit 200 ka mga balay sa Barangay Malago sa Baguio District sa Davao City. Atong saro ng detalye niini pinagi sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, ang luna ay katukuran sa mga balay kay usa ka PNP reservation area ug niabot na gayon ang panahon nga gamito na gayon sa gobyerno ang maong luna alang sa proyekto sa PNP. Dugay-dugay na sa matud may pahibalo ang kining mga residente didto sa estado sa maong luna ug ganin nagpahigayon sa pre-demolition conference aron nga ipasabot sa mga residente ang mga lakang ipatuman sa lugar. Una pa man magsugod ang demolisyon sa Purok 2 ug 3A sa Barangay Malagos, Baguio District sa Davao City kaganinang buntag. Gipang hipos o gipang karga na sasakyanan ni ining mga residente ang ilang mga gamit paingon sa ilang balhinan. Dunasay voluntaryo na nga nangguba sa ilang mga balay. Sama ni Tatay Condrado nga 20 katuig nang namuyo sa lugar. Kami na magbungkag kay basig maagi nagdemolish di na mo magamit imong kuan. Atop mga sino mo og kahoy sayang ba? Aminado ang pipila ka residenteng among nakahinabi nga wala gayud sila gikuptang dokumento ug nasayod sila nga moabot ang panahon nga kuhaon gayud sa gobyerno ang maong luna. O sa una, nag-iyon si kapitan nga dili lang magbalay og maayo. Kay basi may panahon nga kuhaon sa gobyerno. O may among gituman wala man mi nagbalay og nindot. O maora. Na kay kuhaon lang jud di mahawa na lang ni. Sa ako lang, murag grateful na po kung nakapuyo diri na wala ako nang arkila. Sa akong mindset ba, uy, ngano ikasakit man ako, ta isa pa, wala po na ako gipanindot among balay kay. Kabalo kung wala ako gigunitan, masking gamay. Unang gibungkag sa demolition team ang mga balay nga gibiyaan na sa mga namuyo. Una pa man ang demolisyon karong adlaw. Ana sa 193 ka mga balay ang bungkagunon sa 5.7 ka hektaryang luna. Apan hangyo ni ining apektadong residente. Wala mi laing kuanon sir, relocation ra jud. Bahala ginagmay sir basta ma-arrange lang ni. Sumara sa Davao City Police Office 1963 pa dihang gi-award sa Pangulo atong panahuna ang maong luna ngadto sa PNP. Ano siya, PNP reservation area. And then ay pagahimuon diri nga camp development plan. And then ang ato ang gobyerno no atoan ng kuanon gamiton ang kining yuta para sa project nato. Sara, dugang sa DCPO nga sa 193 ka magbanay nga apektado sa demolisyon, ana lang sa 8 ang supak sa pagpahigayon og demolisyon sa lugar. Ug gani no, gipailawom na sa validation ug assessment sa LGU Davao ang mga apektadong residente apan pakyas sila nga mag-qualify sa pagpahigayon nga relokasyon. Ug sumala pa kinahanglan nga ang mga apektadong residente na ang kaugalingong mangita sa ilahang kabalhinan. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.